Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, mayong gabi kanatong tanan, kumusta? O karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa akong basahon ni nay pipila nga nag-comment si James Sabuero nanapod ni nga drama makalagot ug makapungot nga makakilig. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. James Sabuero ug shout out ko no kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. Ami Alexander no, thank you sa pagpaminaw. O kang Mirialyn Corbera. Hi, good evening Lex Pino. Pwede magpa-upload o action drama kay makalingaw habang nagtrabaho ko diri sa akong amo. I am listening from Bisya, Saudi Arabia. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Mirialyn Corbera, salamat kayo. Magagad naman po ko po. Magagad ako sa unsay drama sa DMHP. Mara siya akong ma-upload no. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Mirialyn Corbera, amping diya no sa Bisya, Saudi Arabia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O karon dito maglangan. Niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Mahal kong kaaway. Part 22. Just play them two bars of stardust. Unsa man gyud plano nimo karon? Imo naman kasyang nasaran og sustento. Aw, igo na na. Kinahanglang adtuon nimo si Lira sa ila. Pasabtas siya sa imong mga plano aron dili ta magubot. Pagsabot mo kung magpakasal ba gyud mo o dili. Period. Pa, O gusto ko nga karon dayon ka makigsulti kang Lira. Husaya ng inyong kinabuhi. pa, di magkaganahan kang Lira? Dili unta ko ganahan niya. Pero unsa man ang gibuhat nimo? May apo nako. Busa ayaw ninyo giangin akong umaabot nga apo sa inyong kabuang. Unsa man? Gusto ka nga akong panhion si Lira? No. Mayong pagbuminaw Ako lay mo adto sila pa. Si Ian na ba may lakaw, Pinoy? Ma'am. Si Busing iyan. Nagisapot lang gihapon ang naong ni Busiyan, ma'am mo, oy. Oh, bukat pa ng problema nga yung geto bang? Nahibaw ka kung asa to siya paingon, ma'am. Doon tingnan niya si Lira, aron sabutan ng ilang sitwasyon. Ma'am, ayaw kalimot sa tong pustaan, ay, ha? Ako malimot, uy. Okay, ma'am. Ako, sure gyud ko nga di gyud makasanang do, ha? Makasalagi ng duha, Binoy. Si Ed ang mong pugos ni Ian nga makasal sila tungod anang bata. Tungod kay ganahan na og bata si Ed, Binoy. Ay di lagi, ma'am. Babae ang makapugong ni Busing sa pagpakasal ni Miss Lariang. O kung kinsa ning bayhana, ay mauni atong atangan. Kinsa ka ni si muna, ma'am. Oh, kauban na namo sa butik. Daghan mga gwapa dito nga trabahan pigod. Ay, wa na dito sa butik, bayhana, ma'am, oy. Unsa? O nga na nakasiguro man ka ha? Nga wa sa butik ang babae nga nagustuhan ni Ian? Basta. Sure na kayo ko, ma'am. Na, mailharan na natos limadugay, oy. Maayo kay mitungagit ka iyan. Di ako kay ipaani kong papa. So, kung wa pa di ka panihias imong amahan, dili ka mo ani? Lira, kinahanglan sabutan na atong sitwasyon karon. Kinahanglang pakaslan ko nimo iyan. Lira, ayaw na paghiskot og kasal. O ganun dili man ko maghisgot og kasal. Namagdos naman ko si imong anak. O sabay gusto nimo, ako ni pakuha ang bata? Nagabag mo tingali ka? Anong ipakuha mo na nimo? Di ba kagalaman pa
akong gusto. Wa ko mag-ingon nimo nga ato nang ipakuha ang bata. Ang akong isulti nga sabutan nato og maayo kanang imong pagbabdos. O sa pamalagi angay natong sabutan. Nakasal na lang atong puwang. Kasal na lang atong angay hisgutan karon. Tungod kay mabdos na gud ko. Mahimo man nga ipauwahi na lang natong kasal kun Kunon sa? Lahusa! Lira, nakalitan ko ining hitabo ah. Wa ko magtuo nga mo mabdos ka. Usa ato ni sulbaron sinahinay. Di na maayo nga magpakasal ta tungod kay mabdos ka. Oh my God. O sa pamalagi laing rason nga di ba ka mapakasal na ko karon? Basta. Doon na ilaing rason. Tugani ra gud ko tinuod. Unsa man? Doon na kay laing babae nga giplanuhang pakaslan? Unsa? Sultihi ko kung doon na ba kay laing uyab. Kaya ra makita ni mong tatag. Isog ba ni mo eh? Wa pa ganita makasal, isog na kay ka. Kuan manggod. Nagpanik lang ko ini atong kahimtang. Ilabi na sa ako. Kung mahibaw nga ako magawa nga mabdos ko, o yawa ko ni mong pakasli, nahibaw kong magwala gyud to. Tiba. Magwang? Doon na kayo magwang? Oo. Na ako'y magawang, uy. Wala ko may bawa na. Wa man sa kamangutana. Tuwa sa munting lupa ang ako magawang. Ug hapit na siya mo gawas. Munting lupa? Napriso ang imong magwang? Oo. Napriso. Kay nakapatay. Ha? Hapit na hinoon makagawas sa prison ako magawang. Kuan. Unsa ba sa imong magwang? Napatay niya ang uyab sa kong ate. Kay wa ni mga sawa sa kong ate. Unsa? Uy, kakuyaw ko na ng magwang nimo. Pinangga mo gud ni kuya. Mao nga masuko og ito kung parehas may kapalaran sa kong ate. Napagidi kay ate. Mao ba? Busa iyan. Kinahanap pakaslan gid ko nimo. Lira, di palagi ko mahimong magpakasal nimo. Ngano man lagi? Basta. Bata pa kay ko para maminyo, eh. Pero, okay na nga, doon na tayo anak. Ay kabala ka, dako kay sustento nga makuha na mo kung mataw na nga bata. Gusto ko kasal. Way makapugos na ako sa pagpagkasal mo, Lira. Kana ang imutang sa muna una. Unsa pa may rason mo, ha? Unsa pa may apason mo? May sustento ka na nga makuha gi ka na ako. Unya. Asa man kusab tamod ako ning akong tiyan, ha? Kisa may buati man ako. Ano lang kasi inyo? Naanalib daw ka nga, ikaw rang usa din eh. Dili mahimo nga anhin ako sa amo. Unsa ba gusto nimo? Ato ko sa inyo. Kinahanglan magtipon na ta. Lira. Unsa may inyong nasabutan ni Lira iyan? Misugot na siya pa nga di na may magpakasal. Pero Pero unsa? may gusto niya nga ni siya sa bahay mo po yun. Ug mao ba kini ang imong gustong mahitabo? Nga mag-live-in lang mo? Di pa. Di ko gusto nga makig-live-in ni Lira. Nga wa man nimo na unaog maayo iyan. Nahibaw kag yun nga kung mumabdos ang babae, lisod na ning ibaliwa. Mao na na'y resulta ng imong pataka. Nagigsuod kag maayo sa babae nga wa pa man day kay kasiguruhan nga mao naman na imong pangasawon. Parehas rin dagan sa utok pa. Ikaw bitaw. Nangasawa mo sa kagkalit-kalit lang. Giplano ko ang tanan iyan. Gigamit ko kong utok sa pagpangasawa kang Alexa. Ug wa ko magmahay sa kong gibuhat. Tungod kay ang tanan kong plano natuman. Ang imong plano nga maminyo og batanon.
dili na mahiskot bahin sa akong kinabuhi iyan. Nahibaw na ka nga nangasawa ko og batan-on aron mo pauli ka. Mauna ang tinuod. Og dili na nato balik-balikon pa og ukay. Ganun si Alexa magyud ang imong napili ang pangasawon pa. Ha? Bawa ko nga daghan kag babaeng nagustuhan. Mas bata pa kay kang Alexa, ang uban. Pero, anong satanan? Si Alexa man ang imong gipangasawa. Tungod kay man nakita ko kang Alexa nga wa sa uban. Unsa man? Lig-on nga baruganan. O sige na. Palimpyuhin na ni Sides ang guest room aron anha diha si Lira mo puyo. Misugot si Papa nga. Anina mo puyo si Lira. Ma'am, Mamaliksa. Uy, niyara man din ka din sa loyo, ma'am. Uy, Noon sa kabinoy? may ibalita ko ni mo, ma'am. Noon sa Tayong kabinoy, uy. pagbuminaw sa Lex Mong Pino. silingan nga si Tirang Tikangkang. Chismoso ka naman kaayo. Kinahanglang mga andam ka, ma'am. Sa unsa? Anhina mo po yung si Miss Lariang sabay. Napunan ang imong kalalis, ma'am. Unsa? Ayaw ka bala ka, Binoy. Nahibaw ko kung asa ko mo lugar. Why lalis? Kung why mo lapas? Mo gyud na ako nabiliban ni mo, Mamalix, ha? Wag yun kay kahadlukan, mama ay. O ganong mahadlok man sad ko, kung nalang gusto tong katarungan og lugar. Pero maldita ra pa na si Miss Lariang. Idi magtigit ni. Pero, ngano ka misugot man si Busing, no? Ngamutipon si Miss Lariang. Mabdos na siya sa anak ni Ian. Mo nang hustong tubag na imong pangutana, Binoy. Na, ako no sa kumbahin. Kung makadisgrasya, makadikog babae, unya kuwang ko sa gugma, na, di ko masugot nga mag-live-in me, uy. Binoy, ang gugma, makatuna na kung parehas mong maning kamot. Ay, o, lagi. Inod man ko naman yung kamot, pero, ala, ipaunsa mo na nimo kung doon na may laing babae nga gipitik akong dugan. Ang sulbad ra gyud anak no. Dili nimo hilabtan ang babay, nga dili pa ka sure nga siya na bagyud ang imong gusto. Period. Excuse me no, kay may bana pa kong atimanon. Ay, swertihan ni Sir Ido, uy, nga nakapangasawa ni Mama Alexa. Guwapa na, batanon pa, maayo pag yung muatiman. Katug na sa imong kwarto, Alexa. Nainom na ba nimong imong tambal? Okay na ko. Salamat sa imong pagatiman. Ang akong tuhod lang ang medyo sakit. Ako na masahian, ti. Okay. Anhin na dahi mo puyo, Silira? Kinahanglang babantayan ang ilang anak ni Ian nga iya gimabdos. Gusto na giday kag bata din sa bahay, no? Gusto ko makita og apo. Aw, okay. Bugnawa ko daning imong lapalapa. Sud lang. Ay, sorry. Sud Ian. Gihilot lang ko ni Alexa. Gihilot niya akong tiil. Kay medyo sakit. May tuyo ka ba? Gusto lang akong gamiton ang usa ka kwarto. Dini sa taas pa. Anak ko matug. Dili di ka makigtipon og kwarto ni Lira. Dili pa. Og okay ba si Lira anang imong hunauna? Niasis sa tong bahay. Ako'y magbuot kung asa si matug. Ug asa ko matug. Aw, ikaw. Kinabuhi na ninyo. Kana Alexa. Bislita na diha. Sakit na. Kini? Sakit pa ba? Gamay. Unsa pa may gibarugan mo diha, Ian? Lakaw na. Ganahan mo kang mugamit sa paganting kwarto din sa taas.
Balhin dito. Okay, thank you. Unsa pa may mga naobserbahan nimo ni Ian karong pipila ka adlaw? Medyo may kalma ng iyang kamal dito. Wa ka na niya pasakit eh? Sa istorya na lang. Pero, okay naman, mi. Ayaw ka malaka na mo. Salamat sa pagsabot nimo sa kong anak, Aliksa. Atod, kung mubalhin na din si Lira, ikaw gihapon ang magbuot sa tanan din sa bahay, ha? Nakailan ako sa batasan na ng Lira. Maldita na ngawa sa lugar. Ug medyo pagdagnaong. Busa kinalang gamiton nimo ang imong gahom isip akong asawa rin baya. Okay, Ed. Anal sige, katog na. Meron din ba't siya na may kuha na ko? Ay, busy sila, Miss Lyra. Ma'am Lira! Mo na ni isang pit na ko. Kaya maabot akong asawa ni Ian. Ito na lagi. Si Tuan na lagi. Hoy, klaruhan ni mo sa nultihan, ha? Wa kay batasan da. Driver ka lang. Oo, driver lang ko. Pero di man ko ni mo driver. Tubag pag yun ay. Ay! Panuoy ka, Binoy, ha? Hinaya magpahulo sa sakyanan. Mahiray man ko nga, milabang, ma'am. Maikog ko sa airing. Huh? O ba? Maikog ka sa iring? Unya na ako, ha? Wa ka maikog na ako nga maabot na nimong agawon? Ay, uhawa, uy. Nang sades, gisingot panggut kag maayo nang. Ay, ang inday, nagbalhin man kus mga butang ni Dong Ian sa taas. Gipaabot na lang tani mo si Binoy nga nagkuha ni Lira. Karon na mo balhin ang maldita, ma'am, uy. May ngan manggut siya ng sides. Ayun nga nagbaldita si Lira, kay Mugara na. Oo, di ay ma'am, no? Nasides, Oh. abot na mina. Yan na sila nang. Isodo na sa mong kwarto ni Ian ang akong mga butang, Binoy. Mayong pag-abot, Lira. Giatangan ka ni mo nga akong pag-abot? Siyempre. Magkauban na to sa tanang adlaw din, eh. Mas mayo yun ang magkasinabot pa, Lira. Ah, okay. Sa'yo na naman sa kong ikasinabot ba? Ilas na sa guest room ang iyang mga gamit, Binoy. Yes, ma'am. Ayaw na. Unsa to, unsa guest room? Sa kwarto na mo ni Ian, ibutang ako mga maleta, Binoy. Maoy gusto ni Ian nga adto ka sa guest room at tog, Lira. Og mausap na ang gusto ni Ed. Lira, niya ka na di ay? Tito. Tito nga sa guest room ako matog. Imong asawang nagsulti ay. Akong pagbuot na dili una mo mag-usa og kwarto siyan. Unsa? Wa pa mo makasal, Lira. Dili ko gusto nga magtipon mo og kwarto sama sa maragpiayon. Kung mao ni problema, ipakasal namin si Ian, Tito. Sabuti na ninyo ni Ian. Kamu ang angay muhukom ni Ana. Sige na, Binoy. Ibutang na sa guest room ang mga gamit ni Lira. Anhi ko din hinga ako rang usa. Imbitahan lang si Sir Ian nga duaon kaniya din sa imong kwarto, ma'am. Pero mag-live-in na mi. Dapat unta o sa raming kwarto. No, pagsobot lang mo, ma'am, oy. Buset! Buset! Anong ingon-ini man mo set up? Hello, Lira. Hain man ka. Diyan ako sa inyo. Ngano ilain mo ko kwarto ni Papa ni mo? Magtipo na gud taangay lang magtipon tag kwarto. Lira, kung unsay pagbuot ni Papa, tumano na lang na to aron way gubot. Kalagot. Hain man day ka pa uli na diribi. Daghan pa tag sabutan. Ano na ko diya? Na-order na nako ang ubang mga gamit sa bahay sa isla. Oh, maayo. Sultihan ng imong amahan.
Ano sa may plano ni mo sila yun? Butangan ni og duanan sa mga bata. Aron adto na dito magduwa-duwang inyong anak. Imo ba kong gipasingitan? Unsa? Ako nagpasingit nimo? O sa may problema sa akong suggestion? Nangutan na ka kung unsa akong plano sa luyo. Unya, musupa ka kung butangan ni na akong playground? Pahinumduman ko ni mo sa kahimtang ni Lira, unsa? Hain naman ni si Binoy. Wa pa man mo abot. Binoy! Binoy! Dara ka sa grahian, miss. May abot na ba siyan? May abot na, miss. Dos loyo. May report pa ni Mama Lixa. Lalo ka tubayhan na may yung giuna. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mama man to niya. Unahon yun ang mama kaysa asawa. Oh, live-in partner. Kanang imo pa magkinaklaruhan ang live-in partner, ha? Aron mahinomdom ka, ma'am, nga di pa ka asawa. Kay wa pa kay titulo. Wa pa kay katungod nga magsilos. Hilam, oy! Ba gadi mo, eh? Unsa man na, Lira? Ay, salamat nga may abot ka, sir. Kay pasabot niya sa mga sitwasyon, sir. Matuog na ko kay may abot naman ka. Mayo kay niya ka na iyan. Ngano maglain man kag kwarto? Kinahanglan magtipon tag kwarto. Lira, sa musugot kag sadi, maglain-lain tag kwarto. Period. Pero ngano man lagi maglain kag kwarto? Mao lang. Og wa sa kumanad nga doon ako'y kauban nga babae sa kwarto. Busa, anhi ka sa silong. Kay ato ko sa taas. Ano ato magkastaas? Maglisubog sa ka dito? O di ka musa ka. Unsa? Sa ato pa dili ka magpaato sa imong kwarto sa taas, mao ba? Ay, Lira, lahi ning among bahay sa ubang lugar nga giadto ta, ha? Konservative ang mga tao din, he. Labi na nga, wa pa ta makasal. Iyan. Ang importante nga ni ka na sa bahay. Ug may amahan na ang imong gisabak. Okay, sige. Dawato na ako ang sitwasyon. Pero, basta inigpanganak na ako, magpakasal na ta, nakasabot ka? Okay. Deal. Deal? Iyan, wala ko makauyan ng tonada sa imong sinultihan, ha? Lira, ayun na kuno anaaw na ang kasalgod. Ang importante nga ni anak kasbay. Nang Sedes? Uy, Hain mo ng mga tao. Mingaw man lagi. tuan na silang tanan paingon sa trabaho anday. Ikaw na lang nahibilin din sa bay. Unsa? Ila kong gibiyaan? Si Ian. Nagkuyog og si Ma'am Alexa. May pamaliton man kuno to sila. Pero, mutrabaho man ko. Unsa may akong sakyan? Pagtaksi na lang kuno. Hoy, Ian. Ngano man to nimo pukawag sa'yo si Lira? Ta, bahala siya siyang kaugalingon. Wala gyud kay gugman ni Miss Lira, busing. Di ni hustog imong kipuhat, ha? May umaabot na mong anak. Dili makaayon niya nga makonsumisyon. Kay ato ni paingon sa bata. Bito, busing. Abi ni mo, no? Matod pa to akong lula. Masahod ko sa bata ang tanang kasakit sa inahan. Mao nga kun mga yugatas ni mo si Miss Lariang. Klaro na lang ko, Ma'am Lira di ay. Imo yun siya nga tagan o gatas. Huwag ito'y klarong pagkaamahan iyan, eh. Unsa? Klaro kong pagkaamahan, eh. Di lang ko klarong pagkauyab. Kaos pa. Wa magid may magkauyab ng Lira. Twink, bungot sa iring. Gawa sa yung tinaguan na ay. Kung dili pa mo uyab, nganong kalit man na siya may mapdos, be. Nagpahimusa de kas inyong kasuod. Iya mo nang gusto. Uy, ala, girepi kang Ma'am Lira, busing. Duwa-duwa lang ang amo. Way seryoso hay. Pero, nikalit na siya kamabdos. Oh,
Mo man sa sinudana sa seryoso nga relasyon. Kung mumapdos ng babay. Ikaw, anong wa pa mo ka mumabdos, be? Di seryoso si Papa ni mo. Ayaw rin kisingit ang among sitwasyon ni Papa ni mo sa inyong sitwasyon ni Lira. Pero nga ko na imong kinabuhi iyan. Ay, onya na gina siya matarong, ma'am. Kung sila na yun sa iyang secret love. Tambag lang ako ni Muno, iyan. Ayaw cute pang hilapot og babaeng minyo. Kay mapatyan kas bana, anak. Wa ko mahadlok siyang bana. Uy, hala. Palaban ang among tisoy. Iyan? Naunsa naman in taon ka, uy? Punungin na ng pagpakabuang ni mo, uy. Gamitan ng utok ni mo. Bitaw, bossing. Uto gamita yaw ng heart. Anong mabuot man mo nako? Hala, sige, oy. Di lang ta magbuot, mamoy. Gwapa kitingali kayo ng bayhana. Kay musukon man kagbana. Basta, hunungan na ng pagpakabuang ni mo, iyan. Palayuan ang bayhana. Di na ko mahimong magpalayo niya. O nga no, dili mo ka makahimo sa pagpalayuan ng bayhana, ha? Dili mo na makahatag ni mong kaayuhan. Bana rin mo patay ni mo, anak, iyan. Di makahimog patay na ko yung bana. Unsa? Uy, hala. Nga naman, bossing. Tiguan ang iyang bana. Oo. Hala. Parehas ka tiguangan ni Papa ni mo, bossing. Di ta paghiskot niya, eh. Amo ang sikreto. Tapos kay badagan, eh. Anong mapot na ta sa office? Iyan, nga nung gibiyaan man ko ni mo. Lira, doon na may daghang buhaton nun din sa office. Kinahanglan mo sa'yo, mi. Mauna na resulta na naglain-lain tag kwarto. Karang gabi ato ko matuog sa mong kwarto. Di lagi mahimo. O gano'n di man mahimo. Normal naman na sa mag-live-in nga magtipon tag kwarto. Gawas pa. Kinahanglan doon ay makapukaw na ako kung manrabaho na ta. Oh, pagkalang. Kung gusto kang makadungan o guban na mo. Unsa man ning imo? Silot ni, ha? Ano sa silot? Murang kag gusto ko nga ni mabdos ko. O gusto ko ni mo silutan. Wata ka siluti, oy. Una-una, rana ni mo. Karong gabi magdungan tagkaon, ha? Honey, kanon pa ka? Di na ko, busog na ko. Gamay pa ganing imo na kaon. Busog na lagi ko. Ayaw na siyang pugsa kung busog na siya, Lira. Okay. Unsa na may iyong nasabutan? Tito, mas maayog yun nga magpakasal na mi sa dili pa ko maanak. Nga nung dinilian magiging kinang imong gusto nga makasal ta, Lira. Ingon ana man yun ng mga babae iyan. Natural nga maniguro mi nga pakaslamis lalaki, labi na kung mamabdos na mi. Basta. Unya ata magpakasal kung dako-dako ng bata. Pero iyan, Sabuti na ninyo nga kamura. Ayaw din is kananan. Ed, di ka magpahilot. Okay na ko. May sultihan lang ta. Unsa man na, ha? Unsa na may imong gibati para nako karon, Aliksa? Oh. Aliksa? I love you, Ed. Unsang matanga sa gugma ang imong gibati para nako? Gugma alang sa usa ka bana o gugma alang sa suod nga higala? Bana ko ikaw. Busa unungan ko ikaw hangtod sa kamatayon. Ibutang ta nga dili ko nimo bana. Mahalon ba gyapon ko nimo? Ed, Gusto ko og honest nga tubag, Aliksa. suod ka na sa akong kasing-kasing, Ed. Mahal ko nimo isip higala, dili ba? May mo pa dili na lang ta maghiskot bahay na tong duha. Andam ko mo silbi nimo. Hangtod sa hangtod isip imong asawa, Ed. Kana ang impanumpa ko. Ano na sige. Makapahuway na ka. Good night.
Sorry, Ed. Pero, gugma sa usa ka hikala ra gyud ang ako ikahatag nimo. Samagi akong buhaton or pakasalan gyud ko ni Ian. Kinahanglan makapakasal na si Ian. Sa dili pa mataw kini bata. Oh. Hello. Ngano na nawag man ka? Di ako sa office. May good news na ko nimo. Tuan ako karon sa bahay nila ni Ian. Way problema. Mituo silang tanan. Nga si Ian ang ama niining akong gisabak. Mao ka nang labing importante sa tanan. Nga mutuo gid silang tanan kasi Ian ang ama niining bata. Oh, syempre. Kinahanglan mapakaslan ko ni Ian aron mo dako sa mga akong katungod siyang katigayunan. Oh, lagi. Relax lang. Ang sabot-sabot. Kwarta lang akong apso ni Ian para mabulahan ang atong anak. Sige. Bye. Panahon talang Ian kung kinsa na itong tuha ang pugo. Kinahanglan magpaubos lang ko kung maayo nimo. Maayong pagbuminaw sa Lex Buhaton ko na Pinoy. Ako una ang dinaog-daog. Apan sa kauwahian, ako ang katapusang katawa. Tuad. Gusto kong unahon og tangtang sa kinabuhi ni Tito Ed ug Ian kana si Alexa. Gubton ko ang kaminyoon ni Tito Ed. Kadiyot lang, naan na. Unsay ato, dong? Delivery para ni Miss Alexa. Uy, buwak. Oh, ay ko pirma rinang. Di ko permanoy, imo kong gimanang. Oy, ma'am. Pirma itaw ni ma'am oy. Ako yung bulyaso kon di ka pirma ni. Bida. Nganong gimam naman sa kunimo nga di man ko maestra. Miss. Pirma ni miss. Badya oy. Nganong miss man nga di man ko bata. Ano ba yung isang bitin ni mo? Lula. Ha? Asa man ko perma. Ma'am Alexa. Para kang ginsa ng mga buwa ka, Mercedes. Para manini Ma'am Alexa dong Iyan. Sabi ko na. Ha? Kinsa may nagpadaan na? Sa may okasyon. Naamay kardong. Pero may tingali nga ako na ning ihatag ni Alexa dong uy. Uy, hala? Uy, kanindot ko na ng buwak ka ng CDs. Bitaw? Birthday ni mo? Nalaki Amerikano, no? Hilomoy, para ning Alexa oy. Ang bilagi na? Ihatag na sa kong bossing ng CDs. Kamo na ihatag ana ni Alexa. Hala? Kanindot ko na ng mga buwaka. Presko man kayo na. Mahalon kini, kay presko man. Isog ni Paul ba? Imo ginabasahon ang card, bossing. Nga na ko na akong basahon, Binoy. Private property mo na, bossing. Si Mamalik saray makaabli, ana. Private property. Kaabli lagi ko. Halo ka, bossing. Imo man ang giablihan. Paktay kang mamalik sa ana. Ano makapatay mo ko, Binoy? Carlo? Kinsa man na si Carlo? Carlo Sanchez ang nagpada. Kinsa man na si Carlo, bossing?
May kayway trabaho rin. Magkapanglimpyo ko sa duha ka kwarto. Ang ako o kang ang Ed. Kids. Oh. Iyan? Oy, kakugihan ra sa kong ina-ina. Unsa naman sa ituyot nimo ha? Nakoy gibuhat iyan ay pagsamok-samok. Oh. Unsa man ang buwak sa patay nga dani mo? Buwak sa patay si mong kabuang? Ikaw pa? Nilaan kita kagbaba, no? Iyan. Kan kinsa lagi ng buwak, nganong gisod na nimo din sa kong kwarto? Para imo ni buwak. Oh. Ug gikan sa imong uyab. Unsa? Si uyab, uy, pagtarong diha, ha? Makihabi ta ka ng pagpataka ni mong sulti diha. Sige ya. Na mo ebidensya. Kini day pongpong sa buwak. Gikan ni sa imong uyab nga si Carlos Sanchez. Unsa? Uyab nimo ang nagpadayon ning buwak para nimo. Carlos Sanchez angan. Hoy, wakoy kailang Carlos Sanchez, uy. Carlo Villay noon pero Sanchez uy. Ayaw lang gani pamakak pa, Alexa. Mama Alexa lagi. Ay lagi nag-ibundak na ako ngan. Okay. Ma, okay ma. Ha, klaro na kining mong ebidensya, oh. Kung giunsa nimo pagluib ang akong amahan. Ay! Oh! Gano'ng kilambos man na ni mo buwak diha sa kama. Pag-o pagay ng limpyo diha. Basahan ang card. Basahan! Kalma lang, God. Kaisog ba ni mo? Kinsa man na tawhana, ha? Kinsa na si Carlos Sanchez? Uyab na nimo, no? Ay, Ug inyo lang gitunto nga akong amahan. hinay-hinay lang, God yan. Samang ka, uy. Waligi ko'y kailang Carlos Sanchez. Adto pa nga tarungan sa akong amahan. Oh. Hoy, kadit lang. Iyan! Hoy! Iuli na, oy, kundi nagi kang buwak ka! Ikay uli, anak sa imong uyab. Oh. Wala lagi ko'y uyab. Naaday! Di ba ka magkasama? Naaday, Carlo! Saba, oy! Inawa mo kay Ana. Wow! Apoy ni mo. Nagagubot na sila tungod kang Carlo. Klaro na? Digid ko mo to nga limpyo ka. Kay naa na ang ebidensya. Hala ka, hindi ka mo to. Kuyawa ko ni mga laki. Isog man kayo. Di man mahadlok sa akong amahan. Binuang ning tanan iyan. Sa binuang, kaklaro na. Naa ng buwak. Napaingan. Dili buwang ang tao nga mupada og buwak sa way klarong rason. May I love you pa. Lo, imo gid ni gibasa ang card? Natural. Di ko gustong tuntuhon lang nimo ang akong amahan, Alexa. Iyan mahimo ba? Paghilom lang una, be. Ayaw na pag-unahon og laing butang. Utsa pa malagi-angay na kung unaw-naon. Naa nang ebidensya, oh. Kaklaro, anak. Dako lagi din binuang. Doon ay nagbinuang nako. Ang imo laging uyab nga wa makadawat nga nagminyo ka. Basahan ang nasa iyong message. Kadaghan bilin mo glaki, oy, Alexa. Seryoso na ko, ha? Wa ko magluib sa imong amahan. Wa! Di lagi pa mo angkor, eh. Bisa nasakpan, ah. Kinsa migit ka nagpadain ni buwak, ah. Kalakot sa duy. Carlos Sanchez. Ako ning isearch kung kinsa ni si Carlos Sanchez. Mercedes, nga may abot ang sa gawas ang tingog sa atong mga amo. Nagkagubot sila, oy. Tungod sa buwak nga miabot para ni Alexa. Buwak? Din man gikan. Sa usa ka Carlos Sanchez. Carlos Sanchez? Ay, Noy. May kaila ka bang Carlos Sanchez, ha? Kuan? Tempa, ha? Murag doon na. Doon na? Kinsam ginitaw, Hana. Ang kung tanaw ng profile, eh. Bantay nung di ba yan? Kung nagbinuang ni siya, matuok yun din ako siya.
Alexa? May lain din na siyang uyab. Carlos Sanchez angan. Unsa? Mauningan? Oh. May kaila ka bang Carlos Sanchez? Wa. Nga naman di ay. Nga na nakasulti mo kang uyab ni Alexa. Tungod kay nagpada ni og pongpong sa presko nga buwak. Dinhi pagits bahay ni Papa. Gugmang tinuulay na. Daghan ginigitago na akong bayhana. Mayong pagpaminaw sa Unsa man Lex gibuhat nimo? Pinoy. Ako lang gi-search ang iyang pangan. Kining Carlos Sanchez. Noon sa makailan, uy. Pasag di na sila, uy. Sa pasudan. Di mahimo nga, Nga unsa? di mahimong luiban ni Alexa nga akong amahan. Di ko musugutan ha. Iyan. O ikaw, balik sa iyong kwarto. Ay ko sa muka din eh. Dunay ko'y nagpinuang ako. Ug Carlo angan. Ma'am? Usa man ang gikuting-kuting ni mo di, ha? Binoy, ingna sinang sedes ha, nga kung doon ay magpadana kong regalo din hisabay, ayaw pagdawat. Ingna nga ipauli ni sa nagpada. Og ikaw sab, ayaw pagdawat. Nga naman di ay, ma'am. May nagpinuang og padana kong labas nga buwak, Binoy. Carlos Sanchez angan. May kailaman kong Carlos Sanchez, ma'am. Unsa? Hain man na siya magtrabaho? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.